nindot na kay tanan. Good morning guys. Good morning, good morning. Morning garden sa bukid. Kung balanghoy guys, oh. Wow. Kamuti kahoy guys, bago na ko buhay na dito. Buhay probinsya. Mahogani. Nabuhi na kita ang mga mahogani. Nanlibo naman eh. Gulunahan na sa do. Pero nabuhi lang gihapon ang mahogani ang taon. Ano siya? Pagka nakaisabot. Kung balanghoy guys, oh, ninatakay tanaw na. Muna siya ay ikaduhan akong tanom. Hapit po ni siya na ako maani. Nice kayo. Guys, ako kamuting kahoy. Ako na. Hasta ang ako ang kamuting tinanom. Nabuhi na pod. Bago ni siya na akong tinanom. Now guys, tiniirag yung ko ani. Kailangan po kayo. Mahogani. Mga buhi kita ang tanan ang mga mahogani. Mahogani. Kamunggay, oh. Wow, pambukas kamunggay. Ano ang sagot? Mahogani. Dagko na yung taon. Gulunahan o na makita ang ubang mahogani. Sunod na lang sa nina ako balik. Kung gunahan. Okay, so, mahogani. Kapaan, mahogani. Mga buhi gid siya tanan ang mga mahogani. Oh. Nangita niya mo ang gunahan gahapon. Wala dyan na human. Sige po ulan eh. Mahogani on, hindi ka tanaw no. Naglinyagid siya. Naglinyagid siya ang mahogani. Nabuhi gyud. Wow. Oh, guys. Dagko na mahogani guys. Oh. Aritas mabo guys, nangalot ko og kamuting kahoy guys. Balanghoy. Pero wala na ko gihuman og kalot kay pilit kayong yuta oy. Sige pud ulan oy. Gani. Kamuting kahoy na ko guys oh. Kamuting kahoy balanghoy. Arita sa imabaw guys. Human na. Mahogani guys oh. Buhi na. Ako'y bagong mga kakao. Itanom sa kong kakao. Buhi na sad. Lebo na po oh. Lunahan na po. Abot din dito sa ibabaw ang mga mahogani. Mahogani. Agasa kay dahon oh, nabuhi na din siya. Pero
kaon kandi. Mga bali ang uban. Ito dyan ni kapunuan na bali. Masalingsing sa taon siya balik ko. Hindi ko na tubayan sa kanting. Gabi. Ano gabi guys? Ano siya eh? Garden sa bukid. Siyote guys. Ang sayote. Ang sayote guys. Ang saging. Buhi na kayo mga saging. Okay. Bye guys. Mali na ko guys. Mali na ko. Ano siya eh. Buhi sa. Okay. Avocado guys oh. Wow, ang avocado. Duha ni siya kapunuan. Diara ang usa. Daghan man to ni dito. Kung gitanom, ay usa ra duha ra may nabuhi. Avocado. Avocado. Sinsa lang guys kay adyo na kinabuhi og pobre. Kinabuhi sa probinsya. Mag-garden. Kamuting kahoy. Balanghoy guys.